Mayong buntag mga kasama, exact location nato kauban si Radyoman Joel Biray alang sa ato ang One Radio campaign sa RMN Foundation karong adlaw nga Miyerkules. Dinhita karon sa may buhangin ning Dakbayan sa Davao sa may Pag-asa Homes mga kasama. Tapad na nato karon ato ang beneficiaryo no nga si may pangalan nato nay Rosie Pal. si Nanay Rosie Pal. Nay dugay na kadinhi nga vendors sa may Pag-asa. Dugay na, 2008 pa. 2008 pa rin si Nanay, hasang dugayan na. So, mao na ginin yung source of income, Nay. Oo na gyud. Oo. Na kay mga apo nga, gamodyol pod. Naa. Oo. Tabang pod kag tudlo. Tabang pusay. Okay. Siyempre, Nay, ang DXDC karon nami idalit sa imuhang advance Merry Christmas gift sa inyong sa inyong pamilya ang hatod sa R1 Foundation sa atong One Radio campaign. Dara, Nay, dawata ang ato ang solar radio transistor. Nay, ikasulti nimo, Nay. Daghan kayong salamat sa mga taga-DXDC. Sige, Nay. Hinaot mi Nay nga makadakong tabang na sa imong pamilya sa Pal family no. Ang hatod sa RMN Foundation nga usa ka radyo sa inyong pamilya. Mission accomplished. Kauban si Radyoman Joel Biray, kini si Radyoman Amy Genita. Tatak RMN.